Ka-journey, paminawa ni ha. Basin ugma o sunod adlaw, nanaday ka sa mas maayong lugar. Home na ning video. Kabalo ko unsay gibati nimo karon. Kapoy, confused, murag walay klaro. Murag wala gihapoy good news bisan sige kag paningkamot. Pero ka-journey, kani ang tinuod. Ang imong giagian karon dili permanente. Ang problema chaptera, dili whole story. Jim Rohn would say, don't wish it were easier. Wish you were better. O kung naglisod ka karon, meaning nakakay ginabuhat nga growth, daghan nato nakaagian ni. Sa una, murag walay kahumanan ang kalisod. Pero paglabay sa panahon, magkatawa na lang taog moingon. Maayo pa gani ni padayon ko. Ka-journey, tough seasons don't last. Growth happens in silence. Delay is not denial. Ang good news, ka-journey, na nasa dalan. Usahay, ang good news, late lang. Murag delivery rider ba? Nga na traffic. Pero maabot rin yan. Ka-journey, padayon lang karon. Bangon, lihok, salig, ampo, o trabaho gyapon. Comment padayon kung magpabilin kang musalig. I-share ni sa ka-journey nga nagkinahanglan og paglaom karon. Push yourself. Kaya kung dili ka mo push sa imong kagalingon, kinsa man di ay. O gayo kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Kita-kits, ka-journey.